ang mga wakwak sa kagabiyon. Guys, padung namin nga to sa kawakwakan. Baryo kawakwakan. Okay ra mo diha? Bro. Okay ra kada bro? Okay ra. Kita mga koron. Padung mi dito sa bukiran sa Kaligdag Bugon. Igbaw sa Ito nga ang lugar daw. saan yung lugar Hadong? Kaligdan. Saan yung lugar Hadong? Tawir ba? Tawir Kaligdag Bugon. Guys, hello po mga ka-idol. Ngayong gabi sa inyong tanan. Makita nato dari karon sa video. Nami karon dari sa bukiran sa Kaligdag Bugon. Nami dari karon sa Igbaw. Makita ginam ninyo ug unsa ang amuang buhat diri mga ka-idol. Kay diri daw sa tumoy sa Kaligdag Bugon, tumoy sa bungtod, naghanjog kayong mga ingon nila nga mga bitin, di kumpiyansaan, mga malakas na lalang, delikado daw kuno diri. Sabay lamin ninyo mga ka-idol. Kay ang kaning lugar ha, di ni basta-basta daw kuno kay na daw kuno'y mga ahas. Dito kumpiyansa. Guys, pagtanaw lang niyo, pagtanaw mo sa inyong gitumban ha, kay delikado kay basig naibitin ba. Ayaw mo patagag tunob-tunob ha, kay delikado kayo pagtanaw mo sa inyong gitumban kay wata kay ba og naay mga bitin. Delikado kayo ning lugar ha, kay basig naay mga bitin diri sa ilang gitumban wata kay ba. Dagat tunob, delikado kay saan kay gawas ba yaron sa king kubra kanang gitawag nila banakon. Basta mao na to nga do ay mo kumpiyansa tunob ha sa inyong gitumban. Kay delikado taon kayo makatunob og mga halas nga mga mananap in taon. Do kabati mo do. Og wa ka makabati ako nakadungog ko. Taas kaning bungtura mga ka-idol. Mga ka-idol, mga guys, mga kakwaknit. Nanamit mo sa bungtod karon. Magbantay mo sa mga punuan sa kahoy ha. Kay basig niya nain niya yung mananap diha. Basig na kobra, delikado kilahon mas kobra. Mailag kita'y mukilaw sa kobra. Kaya magaginan siya ta. Joke ra. Bitaw sa tinod. Magbantay mo sa mga dahon-dahon. Kadelikadong na yung mga bitin. Asa naman yung dapita bad? Asa na yung dapita bad? Padung tadi babaw? So, tuom buong na nata sa babaw na marusip. Napapamadete sa kaunon kamay de. Nakunsam taon ka. Kay baw na kang anay sa kaunon. Mga tanga ba mga kawaba dya kakibaw sa nilugar ha? Mga medyo kakibaw gud kay. Pag ubay arsar ko dire ba ya? So, sabayanin mo dudong. Mau lagi lo kay kibaw ka nga. Wa pasan ako ni mas natin lugar ha. Buto nang utan ako sila ha. Brad, asa sa pabutong si lolo brad? Ay, watain lang ko eh. Brad, pabuto lolo brad. Ito brad kay tiguang na ba ni 86 anyos na ni sagkap yung bungtod. Makakaya pa kung maayo dong oy. Nasa bagtuon mo tiguang la. So daloy. Bataan kong toho dong oy. Bugal-bugalon, bunes lolo de Brad. Brad, ha?
Oo, mo yun. Lo, ana sa kasdap din lo kay balik ko na ka na mo lo. Asig ba no ang ano dong. Di makibilin diri nga. Sos mo si pangit-ngit may adere in taon. Bituloy, joke ra tuloy. Brad. Okay res lolo rebad pa. Brad. Ha? Lolo tekyo ba? Wane ha. Na balik sila ni Jeric to dito ni balik sila sa ubos. Paabot na sa dito sila sa ubos. Sa mana? Sa pinit. Kaning pagsusuot na mo diri guys, kabanuhan guys, mao ni pinaka kurat ug pinakakulba diri nga adventure sa mo diri sa amuang pagsagka diri sa tumoy sa bungtod sa Kaligdag Bugon. Kurat na kurat kayo diri guys, kay ngano guys, sige lamig kapandol sa mga bato ba. Gawas sa mga bato guys, napagi mapandol ta basig mapandol ta makasahil tag sigben dira gawas sa sigben di man kanala kan yung la nga mananap ka ng banakon nga bitin ba. Kay mugukod kuno ang bitin nga banakon kanang kubra, delikado kay nasa namon ni bantayan nato gud. Sama ni karon na tumoy sa kabungturan nata diri taliwala sa kabungturan sa kawakwakan, tumoy sa kabungturan oh tanawan ang wakwak naman diri oh guys, tanaw guys oh. Nitingog ng wakwak kayo sa to. Wak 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 wak. Ang mga wakwak, dara ang mga wakwak guys. Sa Brad, bitin? Sa dapita. Ay masih komedya dia kay bising matinuod niya nang naibitin na, delikado kay lumbag ito panaga na guys. Ang ilang gingon dire guys na kuno yung mga tribo wakwak dire. Dara. Ang mga tribo wakwak tan-awon tani guys ug tinuod ni ang mga tribo wakwak. Tribo kawakwakan panahon sa kagabihion. Woy! Asa na mo? Oh. Bata ko. Mabiyaan ko na. Ohoy, panghuwat mo.